Na guys, ang wawa namin nga bibi. Susuno ko isang allergy man is just isang gikaon gabi Napanadagas pa ano? Na nabintahan na ganin napanas-panas na da. Napas pa naadaghan katuw. Katuw. Daghan. Katul ka adjo. Tana sa ni mama ag face be. Gabi guys, grabe jeng daghan na dani. Daghan na sang naong dari pud. Na napanas-panas na gani irong buntag. Dapat sa kalit man naman siya pangupkop na. Saning nandaghan na. Ayaw Dapat dia. Ay kut-kuta ron ni mo daghan dapat sang bukto ni naon sa ni. Talikod. Dapat dia. Grabe guys daghan na jud ka adjo. Nga ko kay ngano ning kalit ning panunga. Dapat na guys, no ko grabe sing daghana baw ngano ning bata ning kalit malaman jud ni. Ang gawas. Sa ni uy na siguro nakaon gabi Dede tanaw tabi dari bi tumang mama bi. Wawa naman yan. Dapat di ar daghana. Sus ginuko nang sa baning panita. Ko bibi ko. Wawa naman ang bibi ni mama. Dari naong gabi dari na tinga ko gabi karon daghana naglirang-lirang. Ti dari bintahan na ron kay mura na panas-panas na. Gabi grabing bagaa dyan ni gabi Ugo ma. Susunod ko. Apod. Wow. Hindi ko ni dupang man kuno ni. Man ang bibi na mo. Guys na Oo, ang bibi kim-kim ni mama. Katal be? Iya pa. Katal kuno ka adyo guys isang panit. Bawo gano ka dyan yung kalitra man ni na Iya pa ma. Magay ning kalitra dyan ni si Jo. Gabi sa karong buntag pagkuan maghapon. Hi nila, hi. Hi guys, masig na yayay na. Ayay ang bibi. Ayay ang bibi ni mama. Talikod. Nadaghan si jang kuan, jang tijan guys Jang tijan. Jang tijan bit na tiyan. Nas likod arang daghana ka jus lujo. Kiat maghapon ding chika ding. Kiat maghapon guys Sus ko. Fighter bayan ng baby. Hi guys. Kumusta sila? Hi. Kamusta mo tanan? Uy, gabi ra dyan sa pangato kasi una dahil sang bagtak, sunod dahil sang bukton. Sa hanto dahil sang naong, aran na dyan daghana ka adjo. Na napas sang lujo, aran daghana ron. Ani ka ani, pasan na igdapang ko no. Anong palinaan nun dyan? Palinaan nun dyan na magkuan daw pang. Nang dahon sa daw pang. Kanang tangad, may palina ko nung danin dyan. Mga ikan mo ni palina. Uy, kalit raso din sa gabi Kakaon sa din sa allergy niya dyan. Kanang saktak. Barig. Malaghan na sa lujo. Diyan panit. Hindi guys Uja. Isang bukto na maila ka ajo. Stilang bata guys. Luoy. Sama, na jam.
Kapit ka mahumankin. Singir naman ka manghugas. Tara na. Ano dati hugas niya kada buntag. Si kanta. Nana manghugas. Si kanta. Na may sleeper ang mong bibi ning labaw na magtikad talikod na si mama ano wishes nun labaw na magtikad stilan yung tubo na dahil mong tiil bi tubo na dahil pagkagdejot hinagi mong tiil labaw na masin mong sinilas sige hana nagsuo kaya rong kuan talikod hana otas mong tikad nilabaw na isang tikad na nice sleeper aga mong palangga. Wana sleeper aga mong palanggang bibi. Good morning sa nila. Morning. Kadiha. Grabe makadag paaga sa tubig ga. Hoy. Gadua-dua naman ka. Namura wa na impas sa katang bayron nanda na bi. Isaw ng planggana. Inom. Butkin. Butbut to, dugod. Dugod siyang butbut. Tama siya pa rin anak. Ano pa, be? Pao na to pa. Pa. Ano na to? Kuman mo niya. Sa akin. Ano may lugi mo? Do ka bukkel. Saman. May. Bukan mo din ha. Ha? Putod-putod. Oh, bisig na ay. Maado di ka mangontrata ba? Tabok na kita. Ana pud grabe di pa kay nga nakatabang kasi mong tao, mga tao. Ay mo Kala mo gani grabe mo pud gani mo nagsuka-suka ka, ang over ka. Sa kunuhay git lagtukan kasi mong sukaw ka ginawa di. Ora kasi pag maado kasi. Ito na gani naglugi. Ito ka bro. Lagi gwapo atag kuan. Ara manas gluta ni mo kon ganit. Ano ro na? Sentos naglapad dugas. Di mo rin ang kuan. Ako may haling Magaw man. Igor mo ka mo saka. Katin ka din na. Mil na po. Oh, oh. At 50. Oh, labaw ko sa ingat ka. Drop binibigyan. Ay, uling. Luli. Ay, mga tagisa. Naghanap lagi kunog. Tunga ta. Oh. Ah. Tara. Kaon paghumba. Ikahan magtaw. Maghag-saba. Ha, butbut. Atong gamay kaad. Aman. Deh. Diara, karang tayo sa. Sa pa nga kuan ato sa pa. Grabing gamadjag ang. Tigbasan sa katang kamot. Tara guys, tiya. Gabi lagi na tayo isa mo kay gamay. Kin hinga ang butbut-butbuton jud ka. Gaan. Napahlingling. Ubod man. Ubod nimo. Ubod ko. Kasayangan mga gatman. Ano gamay? Ano yan? Kaya daw na, ugaw na. Uy!
Ala. Miin. Ang hakin, kalau manggag maikin. Da. Ya kan sakol. Basa ko. Kaya ko ng ubod ba? Bay gadi sa sabay sa mo ha. Sama yung panguhaling ubod. Ubod di mo, kakin-kin na lang nami ah. Gagmay. Di sana mo gikan. Ni ta ta ta. Asa ni ta kan? Bot try nami dari. Agay. Natin. Kuha kag dakong bot-bot. Ni ta. Kuha, gimuling. Naman. Kaya kuno ka. Ano taon? Tahi man. Dali ah. dito. Imo be? Pangita be? Ngayon dako ah. Wala may lami ng dako. Ikaw kin be? Eh, sana man na may kunot. Eh, na may mata. Na. Be. Ano tuwat-tuwat kay nay mata imong kunot. Uy nga. Inga alam man ta kanungan kanugo sa video di na may kunot nakita. Tamis ya, tamis pud. Ya po jamay kaayo. Asa? Nagikan. Misa. Tangi. Okay, nakita na imong kunot. Pagbrit. Kano kiyo tapon ni imong lugay. Arang cute tadi ay. Cute gede kita lugi. Sabi. Lumaja. Kena. Naku agbut-but. Itapok ng but-but dari. Nanyang garap. Tamas sa Hoy, itapok sa but-but ba? Pangaraling sa itapok lang kayang picturean ling dari daw. Uy. Itapok dari. Tungtong na ko dani. Itapok las ibabaw. Amo dani ma. Alam mo mama. Tungkol na dari ka. Di isa na wala lagi. Pa. Biling be. Lagi asa ni pa. Lagi oh. Ay kuan sa ni pa. Dali lang be. Ah. Dali be. Sa. Gina. Dapat. Kaon basta selfie. Wala pe. Tusa. Mutat ka magkuway trabaho. Bago ni tipang kin ka. Ken, tara ikaw po mapicturean. Eh, mana Grabe. Trakin, atro. Grabe but-but tikin-kin gihambin ang isang but-but eh. Uy, Napa? Sige, kuanan. Grabe but-but ni kin-kin ka naghana oy, but-buton sa samot kin. Ta grabe mga bata kalanra ka sa but-but. Kung bati. Sunod na kuan abis di na kuda na. Bisa manghilig sa but-but eh. Maju naman sa abis na tanam di sa batilon. Ya.